Salamat sa man, sa anak, sa Espiritu Santo amin, among langit mo man. Salamat kami kanimo Ginoo, ningaing panahon higayon nga maghatag kanamo. Salamat sa kinabuhi, sa imong may amin sahi para kanamo. Kini tanan nga magipangayo sa ngalan ni Jesucristo, ban sa lamdag sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kangturan. Amen. Salamat sa man, sa anak, sa Espiritu Santo amin. Dili may igsuon, naghisgot na matag mga sugo. So ang unang sugo, at doon mo itong hisgotan itong aging simana, pero wala na tumasuot sa YouTube tungod kay itong cellphone, dili mo gana. So kinikutob lang sa atong mga abot, no, kay kini itong cellphone na gigamit. Dali ra kayo mapaong, mapaong na siya, putol di mahuman ito ang topic. So kini kapitong sugo, mubo raman kini. So muna itong hisgotan karon. Ang ikapatang sugo, gidili o dili ka mangawat, Exodo 20 bersikulo 15. Ang mga buhat, ang mga buhatuno nato nagkikinanglan, tahoron nato ang mga tag-iya sa ubang mga tao, o tahoron nato ang kasabutan nga matarong diha sa gipatigayon o sa pagbayad sa saktong matang o matarong nga utang kay gisugdan man sa maayong dalan ang paghimo sa kasagaran kay kini labi pang kahimutan sa Dios kaysa sa mga halad kay mas maayo ang paghupot ug jutay nga kabtangan kaysa sa dagkong mga paagi limbong ni limbong nanas proverb 16:5-8. Ang gidili nga ang mga gidili batok sa ikapitong sugo, una gawas ka mangawat dili ka usab dili usab sa ikapitong sugo. Ang pagdili usab sa ikapitong sugo ang pagpanikas kun panglimbong sa timbangan sa sukod o sa pag pahinubra sa ganansya. Dili kamo magbuhat sa dili matarong nga hukom sa mga sukod sa gitas-on gibug-aton kon sa gidaghanon magbaton kamo og husto nga timbangan bisan sa mga gantangan. Leviticus 19:35-36. Pagpanikas sa sukle, mga kaigsunan. Ikaduhang sugo, ang dili pagbayad sa utang. Ang dautang tao mangutang apan dili mubayad. Salmo 37:21. Salmo 37:21. Ikatulo, ang dili matarong nga panudlo sa mga kawani, ang dili husto nga suhildo o serbisyo sa mga kawani sa ilang gitrabahuan. Itugyan sa tao ang unsa nga angay kaniya. Kung ang buhis mubayad sa kasa buhis. Roma 13:7, mga kaigsunan. Nya, lain pa na hisgutan na to dinhi sa ikaupat na sugo. Ang gidili ang pag among-among sa mga kabtangan sa uban o sa pagtipig sa butang
nga hinulaman o wala iuli sa matuod nga tagiya. Kung ang usa ka tawo magpasib-sib sa uma kung parasan o maga buhi sa iyang kahayupan o kini makasib-sib sa uma sa uban nan magbayad siya gikan sa labing maayo nga iyang uma o sa labing maayo sa iyang parasan. Exodo 22 versikulo 5. Ikalimang sugo, mga kaigsunan, ang hatag-as nga pagpatanto sa giutangan nga salapi. Kung ikaw magpahulam sa salapi kang bisan kinsa akong katawhan nga kabus nga anaa sa uban, gihimo dili ka makigsama sa magpautang kaniya ni magpaulos sa kinaiya tungod sa tubo. Exodo 22:25, Leviticus 25:35-37, Ezekiel 18:8-10. Mao kini ang ikapitong sugo, mga kaigsunan, nga atong gisutan nga ang ansay angay natong buhaton. Daghang salamat sa inyong pagtanaw sa atong YouTube channel. Subscribe sa Holy Portal.